Dako, pinanayawan ko, tagila. Ha? Rayo, tagila. Mo ba? Sige. May hapon tay. May pag-usap, ikatulong na hapon ka ni, maayo, ang hapon. Gikan mi sa Grace Mission College, then pangutan sa unsa yun siya Gabriel? Mahitungod sa kultura o sa tradisyon. Doon nga, Unsa amo una nga pangutana, unsa imong pangalan? si Dato Manginanao, Binhamin Palabino. Unsa nga pinulungan ang imong gigamit karon? Binukid o binisaya, kay pangutan, anong ko niya, binisaya, dahil kitubag ka mo binisaya, pero nagbinukid ka mo, magbinukid sa ko. Sige. Kini ba imong una nga pinulungan o ikaduha ang binukid? Sa unang-una nga, makamaon akong sorte, binukid yan. Sa imong paghuna-huna, makatabang ba ang pinulungan sa pag-reservar o pag-preserve sa imong kultura? Ngano? Magkatabang ka na ditindi ka na sa tao nga ka-istorya kung dawato niya ang akong pinulungan. Unsaon pag-epekto sa imong kultura sa paagi sa imong pagsulti o pag-komunikar sa uban o akong trubon. Unsaon pag-epekto sa imong kultura sa paagi sa imong pagsulti o pakikistorya sa uban. Ang kultura, may epekto sa nagkaparehas ni og kultura. Parehas sa inyo, lahitan mo, dili ko makatag sa inyo ang ibutanta nga culture and tradition pinaagi sa ritual. Kaya mag-ritual man, aron na imbawaan ang kamaturan nga kuwan sa tribal. Para imo, imba man importante ha tun-an sa pinulungan o kultura sa atong panahon karon. Importante sa agdawaton ko iba no gobyerno sa man ko o pamaagi ang kuwan na sa scholarship. Sa problema, kung hari ka matuon magbinisaya, binukid. Hari ka madawat gapon o kuwan, scholarship. Pero kung round ka, apa sa binukid, Tagalog, English, kung round ka na pinulungan, na kumpleto kagayan.